sa pagkatinuod sa mga Hudiyo aron alas 5, alas 6 sugod naman ang adlaw sa mga Hudiyo counting mao nang naatay anticipated mass. Unya manang maingon ko, nagsugod ta sa unang adlaw nato sa pagsaulog sa Semana Santa. Mao ang pagpasakit, pagpalansang o pagpakamatay ni Hesus sa krus. Unya alang nato mga Pilipino nga Katoliko kining panahona kanang daghan ang ganahan. We love really Holy Week. Daghang mga rason nganong ganahan kita panahon sa Kwaresma. Daghang gaayong mga rason, klase-klase. Naay moingon nga ganahan sa Kwaresma, panahon sa Semana Santa, tungod kay it's a grand vacation. Vacation sa work o vacation sa pag-eskwela kung katong mana ay nag-eskwela. Kanya ang uban, murag it's a time, murag panahon nga makahimamat sa ubang mga higala mo adto sa layong lugar aron nga mag-outing, ano nga murag time nga murag ihimo ang pag-outing. Ang uban murag tsansa nga makauli sa ilang probinsya aron mahimamat nila ang ilang mga karaang mga higala, mga igagaw. Ang uban medyo na ay kwarta, makasugakod sa gastuhan ngadto sa mga mahal nga mga beaches. Ang uban pod tungod kay walay kwarta, magpundo lang sa balay. Pundo sa balay nya moingon nga panahon nga tan-aw og TV, walay limit nga pagtan-aw. Tapos ang uban panahon nga magnawag sa telepon o cellphone sa ilang mga kaila. Ang uban panahon sa pagkanang murag malisi nga maglingkod-lingkod lang kay wala diha lang sa balay. So mga uban paingon gyud nga it's like a recharging moment sa atoa. Mo nang we love to celebrate Holy Week nga rason. So we love to celebrate Holy Week with various reasons, except rason nga intended sa Ginoo ngano nga magsaulog sa Holy Week o Semana Santa. Kung atong hinumduman, ang Semana Santa is not a friendship week. Is not a vacation week. It is not like a lazy week. Kanang dili na magway trabahoon, maglingkod-lingkod lang. No. Kung atong pangutan-on, ano man nga ang una natong mga igsuon nga mga Katoliko, gitawag man ni og Holy Week. Siguro nindot pod ato ning pamalandungan nganong ang una natong mga igsuon nga mga Katoliko gitawag man ning Semana Santa o Semana nga Santa o week nga balaan, week nga holy, Semana nga balaan. Mga igsuon, gisugdan man ni nato ning maong liturhiya sa pulong sa pagbasa sa Ebanghelyo nga taas. Supposed to be matud pa sa ordo kadtong pinakataas nga ebanghelyo ang advice nga basahon. Pero ang gibasa nako karon kadtong mubo kana may option. Unya mubo og taas nga ebanghelyo nga basahon, of course ang content niini mao gihapon ang pagpasakit, pagpalansang og pagpakamatay ni Hesus didto sa cross, didto sa bukid sa Kalbaryo. Mao ni ang tinuod nga rason ngano nga ang semana karong semanaha Santa. Santa means holy. It is the reason why this
week is holy. It is because atong hinumduman gisaulog nato ang pagpasakit, pagpalansang, pagpakamatay ni Jesus didto sa cross. It's all about the passion of Christ. Passion of Christ. Oh. Una sa tanan, kung tanaw na to, unsa man ang passion of Christ. No? Passion means ang pagpasakit ni Jesus nga iyang giantos 2,000 years ago. 2,000 years ago nga iyang giantos. Aron nga 2,000 years after ang Ginoo magpabilin gihapon, no? Ang Ginoo magpabilin gihapon nga masinati nato isip amahan nga naluoy nato ug amahan nga kanunay haduol sa iyang mga anak ug higala sa mga makasasala. Kini ang una, passion, no? The passion of Christ. It's all about ang paghandom nato una sa tanan, ang pag-antos ni Kristo 2,000 years ago, so that after 2,000 years ato gihapong mahinumduman nga ang Dios, no, ang Dios mahigugmaon, maluluyon, no, og kanunay higala sa mga makasasala. Kana ang una. Ikaduha, ang passion, kung atong tan-awon, bisag tan-awon na to sa dictionary, it's about the driving force. Driving force. Kanang mohatag ka na to, inuta kadasig. Passion. Ayon, passion to cook. Kanang kadasig nga muluto. Passion to do biking. Ang atong kagana nga mo himo og kanang pagbike, no? Passion, it's about driving force. So kung ato ning tan-awon passion of Christ, it's about the driving force of Jesus Christ, ang iyang commitment sa iyang pagpakig-uban kanato ug paghalad sa iyang kaugalingon nga kanunay makig-uban kanato sa tanang klase nga panghatibo sa atong kinabuhi. Nindot siya kung atong makit-an diha kung unsa man din ang Semana Santa. Kung balikon, una, it's all about Christ suffering. He offered himself 2,000 years ago, so that after 2,000 years, Christ, God can still be experienced as a loving Father, as a merciful Father and friend of all sinners. Ikaduha, it's about driving force, the passion. It's about driving force, the commitment of Jesus, no, to touch us. Pagtandog kanato ug paghalad sa iyang kaugalingon nga mahimong kanunay uban kanato sa tanang panahon, sa tanang klase sa atong kinabuhi. So mao ni mga igsoon, the passion of Christ, ang iyang pag-antos, pagpasakit, pagpalansang o pagpakamatay sa cross. It is the reason why this week is called holy. Unang mga igsoon, dili di ay ang Holy Week panahon sa kanang mag-uulta. No? Dili di ay ang Holy Week panahon nga kanang mag-uulta, mutago ta sa ngit-ngit sa atong balay, unya mag-flagellate ta tungod sa atong mga sala, dili. No? It's not about remembering the kanang nay sadistic penances, mga sakripisyo sa mga tao nga attached kaayo sa maong practices. Ano na may mga culture sa Pilipinas nga mo practice gyud o kanang kasakitan, kanang maglato sa kaugalingon. Kana mga practice is not about all that. Of course there is practices nga gihimo, gialaw sa simbahan, pero there must be deeper meaning in it.
not just doing like that without meaning. Oh, Holy Week or Semana Santa is not about our mood, kanang kahimtang sa atong hunahuna o kahimtang sa atong kasing-kasing. Oh, it's all about our relationship with God. Atong pagpakiglambigit sa Ginoo. Atong pagpakiglambigit sa Ginoo kinsa nagtandog kanato, touches us with His grace of His grace of lasting peace in us. So mao ni mga igsoon, Holy Week, it is a week holy because of the passion of Christ. Oh, it's not about so much about practices that somehow become popular. One time, adto ko sa Manila, giingnan ko sa akong kaila, Pader, ari sa Makati, kay naami ka ng practices nga, grabe, oh, flagellation, himo, oh, anak ko, maayo, pero nindot unta kong naagyoy, deeper meaning in it, not just nga mo sacrifice ka. So man ang akong ingon, it is rather our relationship with God who touches us. Who touches us, pinaagi sa iyang grasya o sa iyang tabang kanato. Manang mga igsoon, atong hinumdumani, kay kasagaran sa atoa, bisag asa ka makakita, ang gi-schedule karon kanang pagpamakasyon. Kami muuli pud mi sa among lugar, ugma buntag. Pero wala ni ingon nga mabakasyon. Moadto ko kay naay tuyo, pero ikaduha, ang unang tuyo nako motabang ko sa parokya namo sa Leyte. Na ami parokya akong kabang pari, nagsolo lang didto, maadto ko. Unya taga didto man ko, o nang mohapit na lang pod og bisita sa balay. So dili ingon nga bakasyon alang nako. Oh. So mao nang naamay mga adlaw gyud nga igahin unta para sa suroy, para sa acquaintances, sa pag-istorya sa mga paghimamat sa mga kaila, mga relative. Nya mao nang hunahuna ko kung kini ang rason ngano nga magsaulog na ay Semana Santa, murag mahadlok ko nga makaingon ta nga masayang ang simana. Walay santa, masayang ang simana. Dili masayang ang Semana Santa, masayang ang simana nganuman kay dili santa. Masayang ang week tungod kay dili holy, tungod kay dili sakto ang tumong sa pagsaulog sa Semana Santa. Unang unta ang pagsaulog sa Semana Santa, murag adunay kanang bagting nga mubagting sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga kumusta naman ang atong relationship ngadto sa Ginoo. Kami sa seminaryo maghimo pod mig activities about sa Holy Week, during Holy Week. Nya isa sa among kanang meaningful kaayo nga ginahimo during the Good Friday, mangulik kami og mga nindot nga reflection gikan sa mga batid kaayo nga mga manunulti about the seven last words. Basahon lang, maminaw sa tinuoray mga seminarista, makahilak gyud. That is what it means to celebrate Holy Week. Kanang matandog ka sa gihimo ni Kristo alang nimo ug alang sa tanan. Kana ang akong pasabot, it's about Holy Week. Matandog ka sa gihimo sa Ginoo diha ni Kristo alang nimo. This is all about relationship, our relationship with God. And this is something that can help us to celebrate this week holy, not wasted week, but Holy Week. O nang mga igsuon, atong paminahon, si Kristo nag-imbitar kanato karon nga semana, balik sa sabakan sa Ginoo. Balik sa sabakan sa Ginoo. Unang mangutana ta, asa ta karong Semana Santa? Asa man ta karon?
atong paningkamutan nga kung bisan asa man ta naa sa dagat, bisan asa ta atong paningkamutan nga matandog ta sa gihimo sa Ginoo diha ni Kristo aron nga kita makasaulog sa tinuuray sa Semana Santa. Hinaot paunta manindog ang tanan.